nag-viral na pod nga si Chris Bryant o mas ilang brother human nga ang iyahan na pong gihilabtan kato lagi Giihian niya ang poster ni Pastor Apollo si Kibuloy. Unya di pa gyud kay nangihi siya dito pa gyud sa giconsider sa mga membro ni Pastor nga holy place. Yes. Dito sa compound sa KOJC. Kisa bay di mo Palampag ato? Oo. Kasi, gidelete naman, di ba, Radyo Manabi? Na-delete ng mga video, mga kasama, o daghan na offend. Yes. Gani, doon na po'y nagtag mismo, kang attorney Torion, og siya ni comment po Uy, unsa iyang sa comment? maong post ni brother. Ingon pa siya, sampulan ko gyud ni. Kay di na ni siya maayong sumbanan sa mga batanon. Yes, para tinuod na. musikat lang, dauton og yagayagaan ng uban, ihian pa ang poster ni Pastor. Taas kayo og pasensya si Pastor ACQ, pero ako na mismo muhangyo sa iya nga file ni siya og criminal cases for grave oral defamation, offending religious feelings, violation of city ordinance kay nangihiman siya sa kilid sa dalan, plus civil case for damages bisan 10 million lang. Dako ano ay. Mahigala, ha? Pero Basta-basta. sabagay, kandidato mas Pastor Apollo si Kibuloy, politiko naman siya makonsider karon kay sukad nga ni file siya siyang certificate of candidacy. Kay politiko man siya, nakinala siya dugang exposure. Pasalamati attorney kay ni samot kasi Kats Pastor. Pero na ay, tipik sa pamahayag si Chris Bryant, katong vlogger, nangayo kinig pasaylo sa iyang gibuhat. Ani kasama ato ang paminawon. Hello, good evening. This morning, I created a content. My intention was for general entertainment only. But instead, it created a lot of divisiveness. And for that, I am deeply sorry to Pastor Apollo Kibuloy, to the members of KOJC team, and all the people who I offended, and especially to my family members who were also stressed from what happened. This will be a learning experience for me and also a part of my growth as a content creator and entertainment vlogger. Blessed and love. Bless and love. Madalag blessed and love nimo. 10 million ang imong atubangon nga kaso. Kriminal na nga mga kaso gasama sab sibil. Niingon si Ansang Hero diri sa iyang video, sa iyang Facebook, pag sorry kay ang 10M saon na lang. Palagbaya kay si Attorney Israelito Torion, tudluan daw kag leksyon. Kay dili lang baya ni mauning unang video nga nag-public apology pod siya. Dili po ni unang content kalagan siya na-offend. Diba kahinumdum mo atong mga Indian students nga iyahang gipangutana o na-offend pod siya pangutana. Ug nasayod pod ba mo nga gawas day adtong giihian niya ang poster ni Pastor Kibuloy, na po daw siya yung mga gipangutana dito nga unsa man katinuod nga gwapa lang man gyud daw ang gipangpili ni Pastor Kibuloy nga mga worker or kining mga miyembro niya. Ano maingon ana nga pangutana? Na-offend syempre ang mga members. Nasabta nato nga daghan yung mga content creators karon og nakasabot ko nga kinahanglan gyud mangita og pamaagi aron mo trend, mo viral inana, pero unta dili kini makasakit sa uban.